Dahil dukot nga gamay mga bay. Oh. Oh, di ba? Parisa na to gamayng sabaw. Dami tayo ni. Mani ating parso. Oh, di ba? Oh, okay kayo. Oh. Oh, di ba? Sabaw. Hindi gumawa rin sa sabaw rin sa bukid mga bay. Dami sa sabaw. Pag kalami sa sabaw. Tapos atay. Oh, atay di ba? Lami kaning atay. Oh, si daw ato daw ni atay daw. Oh, atay ha. Okay kayo? Ulo. Oh. Ulo. Kiring ulo ato banatan eh. Kiring ulo mga bay. Makaon baya ni kay gibaligya ra ba nito sa merkado ra ba kining mga ingon gihimong barbecue, di ba? Okay kayo? Oh. Kaon na to. Grabing bukog. Hindi tayo naman kaboylo. Ay. Isol, tambok kayo ni. Sa punta ni pagmayo ay dili ra ni gabi ba? Atay ho. Sabon. Tabukan atay.
Mhm. Tudaan prang daan. Wala busog na kayo. Panit. Busugan ako sa kunay. Sudan pag ganitong sudan ako. Gamay rin ko'y makaon din nga kayon. Dili para sa gabi nga makabuylo ka ato. Sa gabi pag gabi ako sudan makahurot ko atog tagtulo ka salmunan nga bugas bitaw kanang akulong agon. Tulo yun na kasalmunan mahurot yun na. Kay sana ka kaon. Diba? Ang usa ka sako nga bugas mga bay nga magpalit ko usa ka sako nga bugas. Usara na ako ka sima nagkaon. Dili na abtan og usa ka buwan. Kay nagpuno ko na ako plato ko, di ba? Umo na diha. Kailangan kumbate ko sa kaon. Na. Talaga na ko mga bay. Di mo na. Da pa yun. Kumbate. O da pa o. Kana. Pre. Ako nga timuon para mo tambok-tambok butag gamay, di ba?